Hi guys, good morning. Dahil may padong Cagayan de Oro. If naka sa Osamis, mas maayo matuka og IBG team siguro to para setting na daan sa bus. Walang ibutang ang plite sa ubos. Pagabot sa pier, mobayad mo og 50 para sa barge. Sa regular na siya niya 30 sa mga senior mga estudyante. And napa terminal fee 5 ang regular, then 4 ang senior citizen. After ani, inigabot niyo sa kuan, i-scan mo chartering. Dili scan, ang bag i-scan. Siguro so ako mong pakit-on later on kung i-scan ba ang tao apil or ang bag ra alone. So, see you later. Wala din, i-checker din ang bag. I-check round lang. Suot ko sa inyong nila. Basta na i-rank ko. Sa lusod na, pwede namin makasunod makaadto sa barge. So, padong na Miss Barge. Ako ang ate. Talay mo? Piyasad kayo. Mana kami glang ba? Adaw, anisana bas. So, tara. Sap-sap. Mo din siya ang kanang aircon. So pwede ka mo stay din here. Or so guys, larga na di ay. So, dili ko sure kung pila ka minutes from Osamis to Bocas, but as of now, it's 10:15. So, let's see if pila ka minutes siya from Osamis to Bocas. See ya. Waday na on. Lol. Ay, nag-0 to, 0 Ganina ba? So, munaog na rin ba? Ato na sa bus, balik. Kay, open na siya. Dito, labot na sa bukas. Ang bus. Lagang! So, chika later, guys. Siya lang sa'yo mag-vlog karon. Ako'y B-roll, time-lapse, and anything. Sahay no, ayahay kayong senior. Pagpa-senior na lang sad ko. Oh. Pagpa-senior na lang sad ko. Pwede ko magnaog-naog. Ayahay kayo mga senior. Pwede pa ka naog. Somewhere boundary siya sa Cagayan. Stop over me kay maniog to. So mangita mi og kananan diri sa sud. Kay mo dagan pag 2 hours. Ara na bakante to. Let's see time check. It's 1:45. Let's see sila ka oras. Approaching sa Cagayan. So, what siya? We're at, I think, ikaduha
to. Wala lang ko naka-video pag last. Kaya pinaka-stricto kaayo. But, I think usa sa iligan, usa din So, better bring ID. Abot namin sa Red Planet. Happy New Year! Happy New Year daw! Unsa makaon lang, unsa mainom lang, mainom po mo. Lagi. Sabi ko, kanduay lagi nga, manay, lahat pa yung tunga bro. Anad na nga sila pinanagot sa tambo. Gold legit Red Planet. Nubig mo. Anad na sila? SM Cagayan de Oro. Basta diri ka nagtandoy. Sa kalapad. Tagay ta anak. Comment ko sa ilang Anad na sila gud, bugnaw gud sila hagod. services and mga pang offers na dito. Kuy home na. So, ako siya guys. First sa Iligan na checkpoint. Second sa Cagayan. Always bring ID kayo. Always bring ID to check. Artista bang mulabay or nature. Kadali kami ni Simot Ramisa, Cagayan. And then naman, ulit na sa Mig. So, amot na dyan mis na Osamis. Gikan ng mga 11:45, then totally naabot mi sa Osamis 5:10. Pwede na siya sa barge. Tip, in traveling Mindanao, always bring ID. Any ID, basta na imong pass, imuhang name, so mas na dyan lang imong pass. So, how's the biyahe? Kapoy kay Pinas Pasay. Nagun sa Miss Cagayan de Oro? Secret. So I think that's it. Thanks for watching. Ciao.